may kadungog sa pag-inyong mga pagdayeg. So, anak mo kanindot, kining mga pagdayeg yun makasalba, no? Ayun siya diri nga, unsa to? Ang mga pagdayeg nagdala og kaluwasan gikan sa mga kaaway. Ngayon siya, kinsa man tong nagkantag mga pagdayeg. Oh, kay diha nga nakapati sila sa pagdayeg sa pulong sa Dios sa mga, unsa man ay nga mga Kristohanon man lagi. Nakaduog man tag mga pagdayeg. Unya ingon mo wala diha ang kuan kaaway. So wala mi girat-ratan. So kung girat-ratan ni ato, patay ni tanan sulod sa balay. No? So ingon ana, ang mga pagdayeg makaluwas ni sa atong mga kaaway, mga kaigsunan, no? So wala mi ato arat-ratan tungod kay nakadungog sila mga pagdayeg sa Dios, no? So ingon ana kagamhanan, no? Inana ang mga benepisyo nga atong makuha sa mga pagdayeg, no? Kay dili pag gyud nato ma-please ang mga tanan mga tao nga naa gyud tay mga silingan nga dili nato masabot ang mga kinaiyan. So dili lang ginana nato sila surang-surangon or ato silang sumugon, kun dili dal-o nato na sila nga ipakita nato kung unsa ta nga pagkaanak sa Dios. Hallelujah. Ikaapat na ingon diri, ang mga pagdayeg nadala og kadaugan. Oh, yes. Nagdala gyud siya og kadaugan ang mga pagdayeg, no? Ingon diri sa Salmo 55:16 hangtod sa 7, ingon ang pulong sa Dios. Praise God. Ingon siya. Apay nagpakitabang ako kang Yahweh nga Dios og luwason. Luwason niya ako. Buntag ugto o gabi mga liya ko kaniya og dunggon niya ako. So mga kaigsunan ang mga pagdayeg, no? Mao gini makadala sa atong kadaugan sa atong kinabuhi, no? Og ningon po diya sa 2 Corinto 5:1, kay nasayod kita nga ini kaguba na niinin atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Kini may usa ka puloy-anan nga walay katapusan. Ug siya gayon ang nagbuhat. So mga kaigsunan, nasayod gayud kita, no? Nga kining tanan nga naaning kalibutan na is mahalaw lang, no? Yes, no? Ang pagdayeg, no, naghatod kini sa kadaugan or kalampusan, no? Pero kung na-feel nato or na-feel nimo nga kanaang sabay kadaugan nga nagpait man ko, lagi man akong kalisod, no? So ato siyang tan-awon, no? Try to look backward sa atong kinabuhi, no? Kay matod pa dahil sa Ecclesiastes 3:1-2, ngayon siya. So everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. So adunay panahon, no, alang sa tanang utang. O panahon alang sa taksa tuyo ilalong sa langit. O sa dos inyo siya, a time to born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up that which is planted. So, naay panahon sa pagpakatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom o panahon sa pag-ibot atong natanom na. So, it means nga kung wala nato makita ang kadaugan sa atong kinabuhi, ang atong pangutanan kumusta man ang imuhang gitanom. No? Kung panahon sa ating tanom, gikinahanglan nga magtanom gyud ta. Daghanon gyud nato tanom. No? Unsa may atong itanom, no? Magtanom tag mga pag-ampo, mga pagdayeg. Amen? No, magtanom tag pagmahal, no? Kanang gugma nga gipakita sa Dios. No? Pagtanom tag mga pagtuo nato, no? Magtanom tag mga maayong mga kasing-kasing. Atong itanom pod nga ang kanang mga paglaom nga ato ang gitinguha sa ato ang kinabuhi. No? Kung kanang tanan, ato na siyang natanom. Naagyoy, matod pa gani diha nga, ngayon siya nga panahon sa, naay panahon sa pag-ibot, atong natanom na. So, maabot yun ang panahon nga sa
sa panahon sa pagtanom, tanong may yun. Paras karon, panahon manon sa pagtanom. No? Kay ang atong pag-ani is kauman ang dito nga langit nun nga. Dapit. So karon magtanong yun tag mga unsa man. Ha? Kato akong giingon ganyan. No? Ato gito siyang itanong kay aron nga pag-abot sa panahon, ato gid na siyang maani pod sa ato ang kinabuhi. Amen? Praise God, no? So mabubura gid ni kay ang oras na to is napamangkutay quadro testimony, no? Ikalima, ang pagdahig na dali sa mga tao ngadto sa Dios, no? Ang pagdahig nagdani, no? Mao po ni makaipadani, no? Sa tao dito sa Dios. No, diha sa tumbuhi nga Dios sumaka pa doon sa relasyon, no? Kinahanglan nga ang tao gani kini nga tong mga pagdahig, no? Gikinahanglan po ni siya kanang natok namang ultimate relationship diha sa Ginoo. Wala man po na pili ang atong mga pagdahig kung layo ta sa Dios. Kung naghimo ta og mga dili maayo, layo mo. Layo ta. So gikinahanglan nga natay ultimate relationship diha sa atong buhi nga Dios. Mayong itag ultimate relationship, ato na siyang gidawat, no? Nakapangayo na tag pasaylo, nibalik na ta sa iyang tiilan, o napasakop na ta diha sa tubuhi nga Dios. O diha sa mga pagdahig kanang imong pagdahig, hiyagid na siyang dawaton. Mao po mga nga Lord, kini ako mga pagdahig, Lord, sugata kini nga ito mahimuot gayud niini. O ingon ni ana, no? So unsaan man niya pagkahimuot kung wala mo'y relasyon nga insakto. Amen? So gikinahanglan nga aduna gayoy relasyon, no? Nga una kitay ultimate relationship may muna kay panagsugod, no? Sa atong buhi nga Dios. Kay ano lang atong mga pagdahig iya gid na siyang samahan madawat. O iya yung naa ang presensya na isukli nga gahom nga iya po ihatag sa maong nga dapit. Amen? Amen? Kini nga dapit, no pun ani sa imong presensya, Lord. Amen? No? Ngayon din sa Juan 12:32, yun siya. O ako, kung ako pagkapatindugon gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan nganhi kanako. Oh, gusto sa Dios nga ang tanan mga katawan maiyaha. Gusto sa Dios nga walay mahabilin. Tanan mo ana? Kung gusto sa Dios kitang tanan iyaha. Kanindog kung iyaha ta tanan. Amen? Oh. Gusto sa Dios nga walay mabilin diri asa yuta. Gusto niya nga iyahang makuha paingon dito sa iyahang puloy-anan nga dapit. Amen? No? Ang kaapal ng mga kaigsunan, no? Kita mamili ta sa mga kabdangan, no? Kung inyong nauna-on katong nabaguhan, atong nasulugan, kamusta man ang ilang mga kabdangan, no? Muna siya ay pagpakita na kanang mga butanga kakawangan lang. Kanang mga butanga dili siya mulungtad, no? So unsa may mulungtad? Amen? Ha? Ang mulungtad mga kaigsunan nagaingon diha sa Ecclesiastes 2 Corinto 5:1. Okay? Hindi nga ng pulong sa Diyos. 2 Corinto 5:18. Yan siya. Kay wala kami magtanaw sa mga butang nga makita, kunili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay apan ang butang nga dili makita walay katapusan. So, mga kaigsunan sa atong kinabuhi, atong hinuklugan pag-ayo na sa atong kinabuhi, ang atong tinguhangon maugid ang langit nga dapit. Amen? So, kining butang nga diri sa kalibutan is piniyalan ng ipiyal ng diri kanato sa atong buhi nga Dios. So, ang atong yung takos na pasalamatan, ang atong yung takos nga daygon, maugid ang buhi nga Dios. No? Kay siya man ang naghatag niining tanan na kung unsa ang naa nato sa ato ang kinabuhi karon. Amen? No? Kung ipanalanginan ta, salamat. Dahil ko na to ang atong buhi nga Dios. Amen? No? So dili kaayo nato ibutang ang atong gugma sa mga butang nga naa ning dapit ning kalibutan.
Kung dili ang atong kasing-kasing mas labaw nato ibutang diha sa presensya sa Dios. No? Kay siya man ang naghatag ni ining tanan nga anaa na ato kay ining kalibutan. Amen. So mga pagdayeg, no? Mao kay kini ang pinaka-importante pod sa tuang kinabuhi kay mao ni siya ang mo pakanaog, no, sa presensya sa Dios kay ang gahom ana usab kanato, no? Makita mo gud niya kung unsa